Hi guys, magandang gabi itong tanan. Di man ras bingbing sa gawas. Kaya manawag ni Upos Pamir. Sa si bingbing sa may mahalin karugasan. Kay narabad sa ilaki mo labay. Kuan si sa kidhatan. Yung pasin sa kabing. Umaga sa ilaki nga mo kidhat ni mo sa gwapo sa madibilok ka. Langkat din yung panty dib. Ado dyan ay palangkat na yung panty dib. Balag sa mga hitabo. Kuhaan dyan karong krisis. Tagsaray, mamalit og kanang lutsun manok. Agaban nga namalit og manok, daghan dyan karang na tagtunga ra. Kaya basin nung tipid siguro po sila. Kaya kuhaan lagi rong panahon na lagi, krisis. Gabi kaya gamanghalin ko ano man kabuok manok 20 kapin. Sa karong murduraghanan abot ng 30 kapin. Okay na. Nakabawi na sa puhunan. Kuan pa man pod sa zoo. Na paroy mamalit kay wa pa may alas 10. At 8 pa man kapin. Manawag na bing. Ika manawag ka customer. Nagamay lamang nagtuzo. May hap naman na. Lasa tingali na. Kumati. Kumati dong. Gamay na laman. Nauna si ate yung may dalang baby. Mo laman na kanang lamay ipahurot. Pahurot ang dami na. Giling ba? Yung ano raw, sobrang liit-liit ko ya. Titaot. Sobrang liit para ang pulutan ay matipid. Kagmay dyan. Tangawan po dyan na. Narid mo pa dyan. Ligyan mo pa. Mabilis maubos eh. Madurog lang kanya sa Argos, magkita na. Sige, balas. Nadurog na. Madurog siya yun eh. Sige, okay na. Okay na. Mga di na yung dampot. Dalawa sili mo sa. Dalawang sili. Matusag nga ni Karunay. Paldo, sila mo sumabong. Paldo. Pinay ka ito? Paldo? Siyempre, hinay kay crisis ron. Maybe na? Gabi yung palit may buwan. Maintenance na, kaya hurot na lagi ang maintenance. Taon na. Kada buwan man kung palit ka ni kaya di taong palit na, impasta. Daghani. Kuha na, bisoprolol. Bisustin. Nja, warfarin, mauni si Zag, blood thinner. Nja, ano pa ni? Sinikalimtan. Sumapin para ni samad sa kasing-kasing. Nja ka ni, kuha ni si Zag karang naay Aldacton. Para ni si Zag pang pabawas sa ahang mga sobrang tubig sa lawas. Nja kani Lanoxin para sa kasing-kasing. Ultima mo ni ang vitamins. Oro to. Daghang palagi maintenance. Nangutanan ko na sila aga gato ng pa-check up ko na yung kudok.
Karon sa pamanimahaman ang maintenance. Nga duga-duga naman kung operahan, asa naman katuig ni labay. Ingan mga doktora nga ato sa pagdali. Kaya di pa na ingag madadali og karang may kaundang. Di pa lagi madadali kaundang. Mao pila pa gani katuig. Inibalik na ha, mangutana na to po karang may pila man katuig dok sa maundang ng ang maintenance. Kaya ang maintenance mo undang na, wala ko'y palitin kada buwan, manghatag na ko sa ang mga followers dito sa Facebook. Kaya ba nang luod na lagi. Ilan akong gianpalo. Oh, ano ko na pa ang ihatag og agang kwarta. Saktura. Ilang bitan na og nay dagang kwarta sobra kay manghatag jud. Pero nanghatag ginumpog ko katong jud. Grabe na kaado sakit para sa among silingan si Ate Jinaida. Nga kuan ba single mom unsa. Wado si say kadtuan nga na. Aw isang anak pud autism. Hatag ko pero di nga pud ingog dakong aktidad. Gada pag gitagaan des lagi. Masakiton si sa kanang nay kasing-kasing sa nidak na nagidang tidam. Kana komplikit na kalimot na lang ko na ato sa Facebook. Bawasan na siya karon nga wa naman siya nag online. Nag-isang tidam ang nakuha naman itong isang tidam. Kalisip ko siya ginawa. Nga lapod marid aral gipod. Ang mga followers sa Facebook lagi naglaod. Kaya nung wako nung kumangatag og gadyon. Ang nga ang kairas lagi, nasundo ko og dako. Agang nasundo dito na ako gigamitan. Maunang ako nakapanghatag. Mautong ningan ko nga, manghatag ko surod. Hindi kay pagkasunod buwan kay, kuha na may tarang ag hinatagan ni Mita. Maunang ako nakapanghatag. Isip ko dug mangawat ko ko ang nimul halin. Kamay ipanghatag. Pero magtigong-tigong lang ko ni ginagmay sa para ipanghatag sa mga tao. Hindi sila mangluod. Kasi may makapaldo lagi ko sunod buwan. Matong-tigong lang ko ni ginagmay kay ipanghatag kay aguban lagi mo ingon nga wa but-buton ka ka manghatag og lahos. Ila man kung gipanundog sa ubang mga vlogger nga nanghatag kada buwan sila uy. Isa parang uban dihang mga vlogger mga sige panghatag lagi. Kuan man na sila nag-promote man na sila og sugal. Kanang nga nang mag-promote og sugal, dagko nagkwarta. Bayad. Mao nang mga panghatag sila ka nag-promote man sila og sugal. Da ako wa mo promote. Di mo ko na lang promote kay kuan man na naman nas balaod sa Ginoo nga. Di na maadyo. Di wa jud ko mo promote. Bahala na og ingon na tagaan kag kwarta. Sino man nimo 30,000 nga na. Di gahapon ko na lang mo dawat. Kay bahala nag-ari ko sa ginagmay. Kay kaning ginagmay. O magantos kag tigong nga na managhan naman na kaduguzan. Basta kay di laman jud kong promote ng sugal jud. Mo lagi nang uban nga ilan akong gianpalo. Tingala mo gusang followers kay ning gamay man. Sige na laman. Okay ra na. Bahala na og way daghang followers. Basta kay taradyo naghapot ra mig vlog. Bahala ko nang uban nga na talo. Kay wa sila tagai. Basta hindi po lagi makapaldo na ko. Yan po ko bingang makapaldo ko. Yan po lamang ko nito nga makapaldo ko sa Facebook. Kato mo kung disagi nakasuldo ko dako kato man tong kuan dito ko ito na center balik-balik. Nandiyan lang po yung mga tao rito nanaw nga na mamaputong panahon na nga nabalik o admit sa Pilipinas center kay agang sama na infection. Dagang billing na to, 100,000 kapin. Dagang gisweldo, sakto ra pang gibayad sa ang billing sa ospital. Kaya di naman ko makadaol sa malasakit ang anak, kaya nakapangadyo naman ko na tos malasakit katuglay, gioperahan ko, mamutoy gibayad. Ang lood nila gigabahan, kaya ako na sila tagai. Kaya naman sila nga, mga Diyos Porami, kay mga tagpag-cellphone ng anak, mga tag-og cash. Siyempre si Porami, yes na, ginagawa po ito sa sweldo. Kadaghan ba ito sa followers, million. Jagahang followers, pila raman na, gamay raman na, ang taon. At sa po ni panundog ni Porami nga na, wala sa Porami kay mga tag, ikaw di. Sa, dun sa nga naghamag ko maintenance dyan. Napay maintenance para epilepsy, napay para kasing-kasing. Napay mga follow-up check-up, mahal pag check-up daris.
Ang cardio kay 1,000 hanggang check up, bayad. Diyan magpa-check up ko sa neuro. Agapang bayad sa neuro, 2,000. Di, daka gasto lagi. Ado na lang ko nandito nga dyan isa karon. Kana na makapaldo ko, bagwa tala mo ka ng may makasuldo na dyan kong dako. Agaban mo yung na adyo naman pangandag makasulod dako. Kay daghanay vlogger karon. Pero tangan na naagihapon. Tangan na mo yung ko nga. Ada, maabot lagi ng panahon nga makasuldo ko kung dako. Di pa karon. Basta kay maabot rin na, ihatag rin na sa Ginoo. Di tayo nga magdali. Ihatag lang sa Ginoo, huwat-huwat, lagi mo kay matagaan, lagi mo puon. So karang may makasuldo na ko dako. Unja, maabot naman pag panahon nga wala ko maintenance, gabay na laman, bawasan na, parang kadaghan pa man dyan. Di, makahatag na ko karabuan og mga 2,000. Tanga-tanga na, karabuan, makahatag na ko gapat katao. Tagpuan sila, tag 500. Okay rin na. Gasanad buwan na pa, og na ko sildo. Makahatag na po ko itong uban nga, mga buutan lagi. Tagaan sila, tag-ginintot pod. Dama oras to, kagabi na. Umili ito ko sa labhan.